Kapin 67 million pesos nga smuggled nga ahos ug sibuyas ug kapin 2 million pesos nga smuggled cigarettes na kumpiska sa pipila ka lugar sa Region 9 ug 10. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naharang sa Bureau of Customs 10 kining 24 ka mga refrigerated containers sa pantalan sa Taguluan, Misamis Oriental tungod gidudahan sa otoridad. Dihang gipang-ablihan kini, nasayrang sinakong red onions ang sulod niini nga giingong gipalusot gikan sa nasud China. Gideklara kuno nga siopaw sa EMV Consumer Goods Trading ang maong mga kargamento. Wala say nakuha nga sanitary o phytosanitary import clearance permit gikan sa Department of Agriculture ang maong mga sibuyas ug dili kuno luwas nga kanon sa tao. Huwag niyo lang palulusutin kasi katulad niyan, kung magkano puhunan mo, lugi ka na. Di ba? Kasi nahuli ka eh. So kung sisirain yan, sayang naman. Di ba? At kung dumaan ka sa proper procedure at hinintay mo yung tamang panahon na sinabi ng tinakda ng gobyerno na, pwede na mag-import. Gibana-bana ang mukabat sa kapin 67 million pesos ang kantidad sa maong smuggled nga sibuyas. Sukad Agosto karon tuiga, miabot na sa 200 million pesos ang kantidad sa mga nakumpiska nga mga smuggled red onions sa Bureau of Customs 10. Sa Zamboanga del Sur, anasa 200,000 pesos nga mga kantidad sa smuggled nga ahos ug sibuyas sab ang nakumpiska sa otoridad sa checkpoint sa Labangan. Wala sab kunoy mapakitang dokumento ang pahinante sa mga karga niini. Sa Zamboanga City, naharang sa otoridad ang usa ka jungkong sa dagat sa Tumalutap. Human nasayrang duna kinikargang kapin 2.2 million pesos nga kantidad sa mga smuggled cigarettes. Walay dokumentong mapakita ang tulo ka pasahero sa 65 ka master cases sa maong sigarilyo. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.